Lan. Basta ikaw kita nga makaisay sabu na pakarimam, di ba? Ano ino nga YouTube ni ka pelimpisek kan ron. Ya na apiari ma wallah na tanto amana arata una ginawa tanu ang bata-bata. Sabab sa paganayron nakahuda ampan na kayang gunaan so panagunta man yan sa kapsungkadan yan o papande no doksyan. Dito ko kaya Minda damaro lawan na tatandingan sa madrasah, na minda damaro mga guru sa madrasah, minda damaro ay maayan na sultan ito dilabayan, sabab sangkot ayam na yan na kaya yan sa pangilayan tanong. Gaya na yaman mo sumbagian na parate ang tanong abon mo sa kaya unang yan. Yuti ito parate tanong. Nakagiyapan mo sa kaya unang yan. Nayangat pero Allah. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Panutulangan na Muhammad sama pihak panutul anggaran nakapakaw mo tiwa. Kung mga tao mga barasabat kitu sa mga tao sila na misubar nagira niya subat sila na tiuba na hindi na diteron inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mataanas kami narak kami wallah kumataanas kami nasi kami pagundul ku Allah. YouTube ni kapteru atanaron sangka iya mi tetapi iyan. Pupemang ni nami ku Allah makasabar ka. YouTube ni kapteru atanaron sangka mga watairan. Pupemang ni tanu ku Allah makasabar siran. Nagustuhan ang bata-bata at timbang sangka iya Muhammad Yaqub asabab pakadilimut tinunay na waan tanong yan. Timbang tanong apa? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu Akbar. Yang mutu arago na kapuliran niya kung saan ko ta dikliter ko na 1996. Ipun ro na tamani manto na peray niya tayo lulutan apo pagiging isang gaya. Ate, kung nagkaya ito kawihan mo tagya tarima wallah sa mga ariyak na sinurudin ayaw mo na yan na isa ko manay hadiya ko ang muli ako amirul hajj na dun amyay no na bako keparate abang di ari siya gitu kaya servisyo niya kami apa kami niya pun sa jamaah. Nah, sakit dia tu ada tompel. Nah, sang negisi speaker namanya utak orang ngambil namun untor. Begini nak kesakit jauh ras itu. Namanya utak orang namun untor. Namanya sarba kalau mau usia makian nyaka perilai kami. Nah, iman doa mau untuk dah usia na nyetir orang natakin ibu. Tiari mau biswallah tu ada si Nurudi. Datang untuk pama. Pirai mangadurut tanua yang mantu namanya tidak panggil yang tanah. Yang utaka kami si Adim Syar na before sales na terimat mo Allah. Suarinya na si Adim Sulaiman na November 26 sangat nepo sa November na terimat Allah. Laman ito? Kagay ko gagawin na si kami sa mumungan. Terimat Allah na tindam niya kamungsan. Al-Alim. Si Alim Abdul Jabbar Syaripada. Tindam niya ito sa Isnay Rabantayan. Miyabatya tanopan na miyatay diyang kutua isa ustaliran sa Cagayan sa Aisal si Harun Angmi kuano to sangayo to Harun Angmi sa Mandla mido to bendatar sangaran pero sungai isa to sa Cagayan na kampung kita sa dunia napaka-rip sukap tayo mga ulama nagpaka-rip sukap tayo mabubaya sa ulama. Na iya ketampar na sumangat tawak na ba mga ulama apa magulama
Na gusto mga tao, kiguid ko mga ulama, ayat na tutuliran na atake ko mga ulama. Sama na yan, matatalay umaddanan? La ilaha illallah. Basta mo na mga motor na tuos sa kagaan o kabangkita ko dunia. Sumra na una, mabubaya sa makat maraot yan sa bangkit. Maranaw ako, kana pinguda ko sa kanawagir. Na sumaranaw na mabubaya. Ay karinaw, no? Nagira nin bilang ataw swata yan. Ni kinalagan swata yan. Nayag tiro menon na pamintaron ng daura, kaya nomor ka, naging dunia. Ito. Imiyang buhay ka no. Pamintaron la rara o tanakas, suhidirat ke dunia. Ema ena, ya temu ena, rap niyan subangkit. Mana man kadang ko di dua nga lendo. Adi to di ko di teron. Amiaka Mindanao, Visayas, Luzon ako. Na miaka lewa ko pa sa Pilipinas, ko apang usyat ko dar po mga Maranao. Ngayon na yung miyato na kang. Adua, amnya karrugul nakapulong kinagataron mo buat nakilgataron na ya Allah na hudang kar kami susakaratul maut. Ya kay ito abgul sana. Ayat kedeng lara ya na mimbon ya common doa. Na lembu mo. Jadi itu pakai buanan dua ada lemburu. Negara penakwana. Ya Allah, pengenina mereka landu. Itu mantap namanya ada yang ngomong kata loh. Hari ya. Ya Allah, landu ang kadena umuriun rabun. Aku si perselidih. Ayah pipi yang telah nak utama maka terus lendu. Nawaya jadi yang lupa mana 50 rabun. Nah mama gatu sabu 50 rabun. Lendu. Bunyi di pangnya balbu mulia. Ayah perlu bunyi di pangnya rumah kan sa bangkit. Sa rumah sa bangkit na primorhan wallah. Sa rumaot sa bangkit na primorhan Allah. Naalim na sunod humor dito mapamangani na wig na kanaba period kakama. Kung na kanaba period kakama ay matirwa na ya Allah landu ang kadun sumamurami araku sambebarakat kinanglanaan ng bebarakat. Kaya may kami akan dumur ka, ada buah barakan yan. Diba? Good na yung may pagi dedkana, magatus ragun. Ugay na susapulon, 20 ragun na mapaparalyze ka. Ada buah barakan yan. Makakang kau sungita ka, makambuot kau buta ka. Ipilisa ka pa naman ito na agaw, iman to. Daun iman ka o gagawin. Boleh itu? Taman ada barakannya. Bawang salim na ada petunjuk murian na barakan. Uwan. Sehingga mga ulama nabubugoy terima wallah si Dr. Yusuf Al-Qaradawi. International mama. Presiden yung mga ulama sa dunia. Na ayat ini buatan na 1926. Na ikapatay niyan na yung mayan na 98 years. Siya pulo agulo ragulidad. 2 days before his demise, dua gawi ada niya pagkapatay dari hindi mapangsyat. Ada may lang sokwan. Ada ba ito? Ino to ada barakan. Anay mga Kristiyan na di baraka. Wala na po.
Resilian man si Fidel Ramos. Si Fidel Ramos, amiyaw na presidente sa Pilipinas na ginibuhat ako ng 1926. Na sigo ulang tuwa, ang daratan tanong yakin niya Giuseppe Estrada, Jose Villarde Estrada. Katanulan na yun sa pangangaran niya, Jose Villarde Estrada. Na sukyan na tayo niyan bertanong, na ayaw ko okay, namada sa presidente, na isa siya pa panonola, kaya da na si Ramos. Nabububuin niya tayo si Ramos. Da, niya presidente sa Pilipinas, siya ko orasyan, siya ko glory, ko after his term as President of the Republic, abayran di bubod rin advisor si Ramos. Kuri kaya, makaliw niyo kay Giuseppe Estrada. Sama ito na at na di pakambarakat wallah so kawiyag wigi na kanaba Muslim. Kaya nga, dahil ito alim sa buta. So, ang galubog sa mapiyana o Muslim ka, nambalasan ka sa dunia, nambalasan ka sa alungan ng mawin. So, ang galubog sa mapiyana o Christian ka, huwag na Yahudi ka, nambalasan ka wala sa dunia, huwag na alungan ng mawin. Ito yung video niya. Balasan ka sa dunia, huwag na alungan ng mawin. Na apa yang pendayaman yang nyata ka, na dum na namba insyaallah ibadas wallah ke kuwa yang na amal ka mga pipiyah si kumangota ka kebubudan ka. Ugi negra muslim ka na dunia ada wana mori. Yuti rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gitu. Nah bunyi pemenangnya wallah mga sultan surga. Udi niuron meraj arak sa pangalida sa aming kakunaka. Ino terus. Bukan niya ka surga may kada ka pagaot kunaraka. Tungo di ka di pagot. Dirisu. Sa mga umat ko nabi na dirisu aguda na pagaot na gubupa ka surga. Kuri kaya? Buatan pupoda na amay. So mga umat ko nabi na yaman na yan na pagasun sa surga adirisu udi na pagaot na ang unarakan na gubupa ka surga. Kuri kaya? Natungo ka di ka pagot. Ya Allah, baka taling umaangkar kami sa dunia sumapia. Taling umaangkar kami sa doa na mauri susurga. Wa qina adzaban nar. Ratu sa pangalila sa kami ka siksa ko naraka. Itu sa Quran. Na tiang siya tangron. Laun nagay tinapkir ka na tinapkir na sa rabu. Tingnan na ngaya pitero ang nakatawa ka pa. Ba nakatawa ko. Ada nga ko natin na memorize ka. Tingnan ito. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Buat hembal seni ustu ustu dapat datang mau nanya apa kota alhamdulillah ma apa yang yasubatan si awal awtuar na tamani manto na budung nyusur suami da akado mga dato mga bai ang mga siltam bitambing sopanag tamadana nakapakamu enang yang madrasah. Nah, ngayon mga mata, naubangat po bang ngayon buli sila ng mga mata saleh. Ya Allah na buli nga sa mga mata ng mga saleh. Ulingan miragas, aragas, adi kaming kapilipo ako mga kamapyan nila. Kaya kapakaya buli suwata ka saleh na maratar kaya data. Udi na pya di mana kaya data, na mibuli ang mapya, ang wata saleh, ugay na darano niyo. Nakinanglan na nunuto. Allahumma ja'al awladana salihin wa la tahrimna ajrahum. Itu mana tu? Wa la tahrimna ajrahum. Ya kan dua. Anak kita bagnon, apa buat lang ko? Ayaw sto na ay siwak na miyanurat ako after the end of election. Sa namin po sa eleksyon na nangwa nagyapunang ko mga kitab, amranaw,
na pia tinggal na pangan adna kaya pang kaya ramigan adna niya tao to uwi na dapat namanya perintun sabab sahaja akong buakon batong ko dunia na din na tiga sinagadang ko akada to ba ako sukay maka liyo sa kaya boleh na senior consultant sa probinsya ko tayo may kaadjong aamay Bombay 2001 to 2004 ya kaya tayo mga koron na inip maya-maya ako na yan basta din ka tarimaan maribat so kada to akan sa probinsya na hindi ako sa kasada ko na mawin ayun tiga tarima ako mga liro na din na kaya dali bukang wabak koron sukay sama na to alin na din na barba kepapa kayo kenapa dia ko pag-apply kaya pagkawanak na ba ako kakakang English low high yung Karabaw na sebut saya English aku English Karabaw sampai low low high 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 siapa yang dah ada berita dah konden pagi pilihan itu sebab musukai ayah buat pihak pilihan gua kada tu na politika ino to no maka taban ako na ayah kong ya budak no na sumadak na tao dah maka pulunong warang nasa katao yung tiga pengbudak ko politika o masalah katerangan sumadak na tao na matago kuro na palera kan makakakakang sumadak na tao na palera kan na yung mayan na penukat nah ini politika pamumulan sarana hubungan saribuar sa padan sayran na pugun khusus sarinasa maka ito ko kanang kanatak kaulikang dingga kapugusuran kagagabulun sa sakit nakakasiwiran naran dengan umaran hidang yuti parati ako ko politika iman to organize na meranaw di mada ko agama di mada ko ingat di mada ko bangsa di mada ko sumpat di mada ko basa since 2017 na makamba ko Tamarawi na siya ang inorganize sa tambakan nakidadar pa ako sa LGU Marawi LGU Lanao del Sur LGU Lanao del Norte agugya ma Iligan City meranaw di mada kira mau pagkababaan na MDM Mansawi Dariday Minbalawat meranaw di madhab MDM Magato di Magawa nah sama bro na yaman yan na dia muta kembo lang wa kitab na isaw na muta dua na isa may yang nangakan dua ri Syekh Saleh Syekh Muhammad mga Riko nagyang nangakan dua na pia sumurang na nagyakon na niyang katan na dua yang mana yang sok kesakit minta sok kesakit dia na ano na yung makikidam ka gitu na niya soak na ya kata corona manakon na usaran sa pudong na bernipan na yung saya dua kasana aja tiga ko pulian minggu siran na tantay rano natatay dengan sokan dua na iman to na ayap narakan dua na pagiliw ka ingat ini buwakan dua datar ya datar di ibu yang magiliw dalam kiswa-swa karena hadis Nabi Peter Rasul Peter wallah sa hadis kursi ini kayak akan seorang pengkuah mapapala da pupu pemangani bak kanom pati bobo na dia kanu dibugay suku pemangani mana niya no to ay mana niya na mindua ba mindua sira yang ada dua na pina ya Allah pemina mereka piang kadunang kaiyasa kita pagariami ya Allah pagapiang ka asa kita bubayami sebut itu ya Allah pagapiang
sakit pagariamiai imabu mangatawa amin. Tunang tapumang niya ayat pengapian yan nasusakit. Ya Allah pengapian angka, ya Allah pengapian angka asakit tabugayamiai naupun mengapian nakiatim petimpelaan. Ano mo nila pengapian yan ngapian bang nila mengapian kita sakitin. Dapat ya kuliah? Sakit mana ngaya ko gila ko sama yang nga kasi karena benda pada natin itu mamu paminta mga piyan na sakit kanan maupun mga piyan na kaya nun sana untuk kesakit membuat tarik lagi yang utama dengan sopur kana miyak kuak kama piyan upun makway mapya miada kaya pagka wow na si mapya miyan kuak ka mapya paano yun ito mo dito na miyan ka kuak ka sa mapya keso kaya ka kenapa miyan kuak ka mapya boleh ka na imanto na ninibugo na nga muli na text may poso tao Tingin na text ka na, wow! Tingin mo ang mga survive kami sa kutuakuan, sangat checkpoint. Na paninta ko Allah. Kenapa paninta? Paninta. Paninta ko Allah. What is the meaning of paninta? Cinta? Paninta ko Allah. Emang namanya subat karena paninta. Masakit mana? Pagkambalan nga mga sa Facebook, nasi ako mabubaling sa Iligan 2009 yun kaya pa kamo makarohan 2008 mag-azu 2009 namiyakaso ako sa Facebook na kenapa ako Facebook kakakuha na ito pa mo desktop na ginagawa na ba yung kasalakap kapkal ka ikoron ini sa ganda ako na ngayon buo akakalilid na buo sa inyo na dunia wallah lagi ini sadar kan mewa corona lagi ko ikan dulu inallahu akbar leka angkonan langwa na madu abasah na ini rosarah mudah dirahum ke ya isu akan mati lagi dari dia dan mga pesan miyak pedanan ando menegap teluan yang dari batan na dua siada makasaran dia ada semua pawan tapi amya kau masih dari daya semua dalam nah ilain tabu di kano makato adna sakator na doktor tigian sundo laptop ang na kuinuit ko guru kami na piyagi leer no na kaya dua na kay mapasada may lega na Peter na ayaribat na kana naman sawi mabayaribat ang na dua na penawanan natin ini doktor na di ko pang doktor na ito na utang na dua Rabbana ghfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina Arabu tuah Rabbana ghfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina na pitara na riba Tunang si mano to na mana ko kanuna udi ko masanangin ada ngaman bibia kadna nami Rila negara kami sumangadu sami abu sumangadu sau mamami pawana sumangadu saya maka busina kami sirap ni rila Rabbana ghfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina boleh kan? Apa nak 100% taribat bukan menirida ini dah betul itu na bangar ako. Na pero kaganda ko siya. Mga ulamat nigira. Nigira mo na kalibat sila ka na lalini dua. Siya mo tanong. Pada pun na di terima ako dua na ubang ka ketegelis wallah. O na ta'jil wa ta'jil. Nagina mo na may ginatang na pias isu dua. Ya Allah
O benar-benar bu amalakai gagaw na paling gagaw kaming ka. Apa na yung mana tuh? O benar-benar bu ay maina ilain tao benar na ino kaming ka pa na pangaling gagaw nakabenar amalakai gagaw. Dapat ya? Kita tiada gina mga mudah datang na ya. Piang dia nak mabuat na betul ang dia niya kasoy. Nagi mga mudah kaya ada tara kita tiada. Ay kata udah kona bakal selalu mem seminar isang da seminar tanabuni. Na yung mana niya na yung masusaulan na kesoy ako sik man ari ko selalu di seminar. Buat tagay ko siya niya tibi na kate niya kaputi bilang na sobak na may tubo lambo sa kapsunga na sobak na may lang. Dapat ba? Correct? Ya Allah, benar-benar bu amana kay gagaw na paling gagaw kaming ka. Nah gitu ayat tafsir itu na ilain tau benar itu mana itu Allahu Akbar gini alin dari dahi antu na ay paratean niyo sa bakanudon niya manusia kuda tayo. Ay paratean ko na mga guru kami adi di pangurun sa mga tao sa makadakal ang mamakinag kumpero na ni. Napi adi ni mauro apa mamakinag na pero na ni. Kaya di madak na ibudaw-daw na ni. Muna nagbudaw-daw yan na tinibaw niyan na kayo mga pasad. Na kain beling na kiaptan niya nawago mau unay. Inna lillahi ma akhad wa inna lillahi ma a'ta. Fal tasbir wal tahtasib. Matanar ku Allah so kinuanian na buru ku Allah so. Ini pamamagayin. Fal tasbir subarka wal tahtasib na gusilin butawang ka ku Allah. Yang kedua kata wasiat itu o kan didaura. Wasiat itu. Nah alim, upama wasiat na dua-dua taga, naskah na dua oras. So Nabi ditero, ay nitero na mga sahabat. Sama ditero, ditero na mga meranaw. Aduh uni, kasarati pipian na tinatuna ako to. Tinako tayo nama, nagita na ako pili. Dan ako sabi tayo, ay mapipigyan ko. Di mamuong tayo sa kanagi to sopa. Gitu soto os kumalay kanak wallah kumalay pananarig wallah mata na gitu pengasam tu apa na bilang mana mo untuk natang ni bagi sa pamigiran na apa na ko nila kay na di bulan talang tab sa kautu napupakaw masa ulang buwan pakaw masa mukas pakaw masa kagayan pakaw masa usamis dia na ko na pakaw masa Makkah korige yes. Sama itu nasuka pang usiat ko alam yan pero na sunna na bubida. Tunay na nila yan sa Quran. Itaru Allah ta'ala sa Quran. Fadakir. Ibu mga udama pada. Inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kulit no tawid na yamaran yan sebegul. Fadakir. Inna fa'atil dhikra pagkakata jumaka wa yagda'akaw napakang gayaguna so kapamakata dum ya mga kami siya Ustaz Saleh ato na mudah-mudah lamiskan na puno pakang gayaguna ini ang kasi sa mga terusihin Ustaz Muhammad gayag na ubay kano na umanisa na tuminikeras na ubay nariri para dua niyo sa mga ontuda, nariri para dua niyo sa Mike. Ano na ito yung ganda, no? Parang na iskanod ni gumugdaon. Saka parang niya na guna. So, may tago sa mga Quran. Fadakir inna fa'ati dhikra. Allah. Allahu Akbar. Ikadua na, yung tagrand imam. Aginawayak na si Fadil Hasan. Lulot yung kay Bakayawan. Nagrana imam di Philippines
Sana korun mamu ika kepit kuda taraya. Eti enak pitang na sumyatay niya pasad nyatay. Si Muhammad Yaqub niya wapat dulu sa Mutakuba. Si siya na sumangalo tiyan na pagulo ni karoman Nabi sumangotayan. Suma pengilukiran si narkiran. Ugi na ini atiranom na subada siya ni ugiran ni Muhammad Yaqub. Antawa ay sungka sa pamamagay na balas na dito pa kayo. Ito ang itin ko niya dito. Ini mamuhun, yung mga kupunan, apa na yung benar? Dapat ito. Subhanallah. Inuang na ito ini ko ang makaliya, guwan niya na hirat na miyatay. Sumukaw na lang. Bakit na ipakatunak naman ito sa ito. Sumukaw na ko. Doon na yung karamihan nakatibaw. Dito. Sumukaw na gagawin na yung karamihan nakandiyaga. Dia mo dapat tibaw na research anak namin ito na din namran na tibaw. Din namran na tibaw. Arang ang guru na rin mga guru na sindakin mo mga luks ko tibaul janaza. Tibaul janaza. Tibaw. Yun arang ang guru na rin ang kinwa. Bilang bilya pa na naroon. Ang taas sigudaya. Takiniba siliyang bawa kukuda sa karabaw di para sibat tibaw kakaliya di tutubaw. Yuto pa naro nila. Mada ko may puna naro ngay Peter yan na marano ludes. Siya din dari dahil. Iragagawi na giyaga. What is the meaning of giyaga? Ay giyaga sa malayo na marano na yan nakatuday. Buti giyaga. Ay karinaw na si Balindong Busar nas kanina niyang ko pagampagan niya mas kita mabangon sa Intero Mindanao. Nagya mabangon niya, ay ngaran niya nagya Babur Rahman. Si saan nga po Balindong. Sa Taraha, nagya mabangon niya na to, nalalay di ikiyamulay, ini betul na si Sulot na nagya Gaburula. Yung po yung ngaran niya, Sulot na nagya Gaburula. Kaya kataway-tayo sa nga surutan na dia gaburulan na ambog, takabor, no dataro to, naribat terus. Tapi kalau ini betul kayo, mabubaling sa masjid. Ayaw sa pagkasaluto na Sultan Giyaga Burud Allah. Kaya balso na maranaw na sulutan na dia gaburulan. Kaya maranaw na, yung yan mo isa po sa nakakaptubal sa niya. Balsa nga, pamimigran naman ang tasipin na maranaw, so astagfirullah. Yung maranaw astabangan. Si Buya ng maranaw sulakaw na, dinalakaw langan. Muru'a na kang bilang ataw. Si Buya ng maranaw na marwang. Kaya ruruan na natin na marwang. Emang nakiadaan sa kabilang ataw. Nah, sama na ito na si Buya ng maranaw Sultan Giyaga Burud Allah. Dia na sulutan na dia gaburula. Nah, sana kau pernah tiap mana ini ya? Nah, itu na Giyaga diituday burud sa kapamayan Allah para Allah. Emang nama pasang sulutan nama pasang ikakiyamun lain. Sa bumi mau Giyaga. Giyaga paranawaya na nagyan na miyatay. Na Giyaga sila na ini Giyaga yan na kadikira. At ang suka dikiro. So mga unar kami kang giginawa na riyaw tiway. Miyada suka dikira na yung mana ini sabi yung nakabuyo ka. Sabi yung kasinalan. Na ini pabubayo. Yung mana nga pabubayo na may kami oro subtero niya nakiripatan yan. Na sinyang pulpo sa subtero niya mau dapat ay kita sa alip. Di bawah alip, dapat alip. Tidak pernah ada timun yang dapat tay. Yes. Niya daw ano to na siyempre giran naka kang gitara. Naya miya so Giyaga namin boleh akan Giyaga.
di pakandegan subinanin sa sabala usugudun saripat. Mangaraga mga umudan anda mga onoriran isila di isimbaga rimbul di isukan giaga akan doma. Yang kaya mamamaw na usubaka sa naod lumada sa kumambo o papatayano ka na magalangalang ako o panakilid ka na sumung ako sa kilid ng bayabagan iwan mo nga arago makabulok ko rin dan kara mumbalingan ayako di katawano ba makasumbisang biso lamita gusulog pa anam alin subang dun ako kang budut kadamihan kuriyo to imbulo ya kan di kakandoma mialin naik mana ino kita no dindigo nakasutor kandumino pasubal kanggesa so mga raga gumawa muda ang mga waray pangbuto nakatumpir ga sa butilya torning batal giraw na mga butilya na siraan mga dedasal na sami papantaga ka na gito mga crush mitang na mapakakbayan ko truth or order na waya mapilihan na truth na maputuro yan na sungaran o kakanabuso niya na sa puso niya adi niya na putrataro na kaubamaya sugod mapita tiyan niya sabi ka kung si Ustad Muhammad ada ko ati masatisfy kay kung gawi ka kaya mata na niya katulog niya kadudu kami ito makakapta biyong takon ginawa ka naman pira pumili nga buo putay ay ba manaparami tatarusot kadi lipatan niya may pamakap pa kaya sami matay nakota dili puli matero buo putay yan ang mga mga adim niyo na siyang sa Quran na wasiat nakatay kami ay mana may panampangon na ngayon ibitire naman itero o mga tawasang may kaka kumagariari ka kadi sapula busara dunay dadakon na mga userta ko na tamang iman ko ay kinibuatan drang na 1970 ay kaya timba ka iko yung dapimbuatan drang sa mga giling na 1980 1981 na may ading ako kaya linsar na inipudro na punguserta ko tamang iman ko na ad na mga mimburuak na ikakalilun na dun na mimburuak na baari nagubak ng resya kaya na mimburuak na mga kaka na samay pundo keranggaw kita kapangusya kapakumang yuti niya suwa na yaman ay hina ito na niya suwa ini tila ni kumadakla tawa ayakan jiga na Islam ito na ikaw na kuna miyati sa mga na utarya sa timan na batang amiyabal siya na sapul amapya sa timan na batang amiyabal siya na manilang kabdas na pitupulong taman sa magatus wallahu yudaifu liman yasha na sa lagaro po nagkapagaya takap mo to wallah sa taman sa mapitugatus taman sa kandayan ini siya na ko di seminar anay ino to pitupulong taman sa magatus kaya nabunda siya ito usay so kapag ikhlas nila ikhlas ka na small na 70 na medium na 80 na large na 90 na extra large na 100 o XXL na wallahu yudaifu liman yasha lagi ang oras sa iman to sugan di mo pulga na ang kau natay ka anak kami ni puro akasuling kami pisuda dapat ko niya mo siya si Alim Saleh niya mo siya si Alim Dariday nitumano si Alim Muhammad ato na niya na umirampay suwasya kami sa isa ka oras na 60 ragu na simba wallahu ta'ala amiyang dudulan ni materi wallah isa ka oras sa iyo duduga saya na 60 ragu na kaya simba ka wallah terima wallah umadwa oras 120 years kamaya na madang lang ginawa buong pakatalo ka oras sa iya din ka parang 180 pero ada mana tidak hidup, paling tak juga sama ni nanti orang tu dah pun. Nah ini orang mata aku sakit tangan. Dia betul. Apa tu? So, kami yang berikan orang terus orang malaikat. Humu maghfuran lakum.
Pamanin bukan na balik ka na kung kakirilaan ka sa din na lambot mo siya niyo po Allah. Amay ya. Kenapa mapita ka amay? Ayaw ko ni perilaan mo Allah na sulma ka urumila. Matatang ini Om Dio. Ada nga di mata urumila. Soad na ilepin yan. Basta lang yan ditirik na di perilaan mo Allah. Tama sa disira mga perilaan. Allah. Ada apa tu? Sulawa na bala sa miyakwa na timbang ng Allah na sutimbang yan na Rab Muhammad Yaqub. Lagi pemaharatan yan. Sulawa na balas surubanan ko. Lawa na balas ang miyakwa tanong saya na timbang ng Allah na sutimbang yan. So balas yan na rakatanong hugay na timbang ng Allah na sutimbang yan na Rab Muhammad Yaqub. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namanya kau mga area mga kangudaan na tira na haram suka pamusyad. Bayang kamu era na ikesu yang mata turning batal. Bayang kamu era na ikesu yang mata kapa kansepo. Asu tinggi marga na piro suisa cek na piro mau suruh sabada ka. Na pakasumpa tangan na cek cak siksa. Begitu. Ya, bagaimana pengajaran manusia? Allah. Dia nak lagi mana dia ni wadah nak barakah kekuasaan. Wallahi. Tahu tak apa sak ni nga. Rini agak tanto. Setiap brut anggai apa manusia takkan Islam. Sakan dia ga. Nah, sakan isi ini. Tak ada materuak. Ibu juga pakai bahasa announce. Nah, ada materuak na mga pamilya mga anak. Ayat dia parang giginawa na po ng sawa setan. Sangat tak juga. Ini sabab pun Allah. Matang Allah kata pamilya dua na sindi gubernur Gumbi na kaya niya dunia nga sumbulin sa Carabao na dasirat maka kekasuya na mga isa ko mga pangusya na ini sabab pun Allah mingguru ko sila na pagtaw di parang di kan ina ba sabab pun na inilang na oras sa'yo Tesi ada. Ini akan gini wa ero nah panutulah ko sekarang naman rak nekman say ko mga YouTube bago sa Facebook diyan ko to mama adua kataw ayang aranian na si Umar Abu Si Hasan. Si Umar Abu Si Hasan na tumpok sa dagangan. Si Umar na iya di manimbel. Mga tao siran sa Hijaz. Iman to na yang aranian na Makkah. Na sidi panimbel si Umar sa Sham. Na dia Sham na iman to na iya kapitalian na dia Palestine. Dia na ni Sham. Aya Sham na dia Palestine, dia Urdun, dia Lebanon, dia Syria. Aku dia kada na yaman niyan na sopak sa Turkey, sopak sa Misir, aguto sopak sa Iraq. Nagina ni Sham. Katawan niya wanan, ang mga maranaw, kada mga wata ihigirap na yung ngaran niya na putri Sam. Na yun putri Sam ka, putri sa Sam. Obama, ba isa Sam. Itero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Ya Allah na parambara nga tanggal kami susyamami nagusto yamanami itu sama gue Yaman gitu guru ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah Yaman yan na sini Umar na mga pamagil na mga masa hidayat sa Makkah na sangaman ihasan so kapudis pusa ko mga dagangan. Yaman dia kay mga uman nyatay si Hasan. Dia ni karo may Hasan ibad dalam ibu begagar kay Hasan Adistan. Dia main to, dia nakatawan kan. Adikku katawan sama naya wa antay begamu sa dagangan, antay sikatang ko, antay surangan ko. Kami antay si Hasan. Tigi karo may Hasan na mata ang walada. Ride ako adikku katawan. Nya guru si Umar ni sumila dua kata sunat pinakadnang ko na pagisul negara na wida kadak na nasarige emi akalanda. Niya pikir yang kay sedang na isip niya sa Imam Saharam. Tigil ko Imam Saharam Bulabe.
Nyata si Hasan atau puang sa bagaimana? Dah ketunan komunistan. Udah gimana? Nah tidak ada problema. Tidak ada mereka katuk nak orang. Tidak terpaling ke Zamzam. Kata nudin ni wajib Zamzam matian nak pintuanan surga sedunia. Nah stop paling ke Zamzam. Stop ini guru kami sangai me pusara moda nak kaya pagumrami. Nah kaya belum nami hadiran iman untuk pakasun semua atau Zamzam. Langaniran kok kaya pakamu COVID. Ayah mambu amia presultan yan na iman to na ayah kapur angkana na Zamzam kukiapur anon na wallahu alam na sumra pito kamiter. Akadan miyan na iman to na damay sa kamiter alam bo. Oh, kaya tiyan. Na yaman na sungi at hina Zamzam na taluin ka. Na isin ka mo. Yan si Umar. Kaya mga panog sa Zamzam na tina, Assalamualaikum ya Hasan anaku ka Umar. Assalamualaikum ya Hasan anaku ka Umar. Assalamualaikum ya Hasan anaku ka Umar. May katulong niyan masalam na din mga subod. Niyan ay ko imam. Ina din lagi mga subod. Na may kaguro ko imam. Tinanong ko mga guro. Tina basta taluan mga san sumiyat tayo ka na di mga subod na karina sa mga nanaraka. Samanan na si Hasan na mga nanaraka. Na may kaguro ko man si Umar. Na tinanong ko katanong ya miterian. Tinasungka sa Hadramaut na mambuat paridiru amudul unaraka sa dunia. Amay ka tutung nola na dunia. Adyuti tin ikasapulo o sapulo ang mga datos. Tin medium signs of the end. Na ikasapulo na di ka tutung nola sa dunia. Yang ana na pakaw masih iniakwan Imam Mahdi, pakaw masih Dajjal, bunuh niya kaya Isa gitu, di timararan taro. May susulat ako na nasang tali berwaya pirli pa istorya. Adi namin yung mga mga alima, di kung punaroba daw matay Suisa, di punaroba pa kau masih Dajjal, di itu na to na. So, may nga sa postang, may antay tiya kang si Ama Ibuda, si Abu Jahil. May antay si Abu Jahil na may ilo, si Buddha, si Jahil. Ayah problema na siya betul buta adik manwaswa. Na dunia yang mang so kabubuda o sabuad ko mga papitismo. Ano mo na ikapiro mo dari ribat isi na sa hadisang niya mutawatir. Na ayan las sang da sapudo. Na pagbubuhat so apoy sa mululuto naraka. Ano to? Sa Be'er Barhut. Be'er Barhut sa Hadramaut. So mo. Kaya mama ko Be'er Barhut. Assalamualaikum ya Hasan anaku ka Umar. Niya ginawa, alaikum issalam Umar. Katay ako. Niya ka naraka ako. Winatin na sa darong mga panuto na kung kaya pakanaraka kang nasulistaan na pero ang ating misis akatay sa matatago aguro. Kakatawang ko wila akan kanan. Kaya mapasad na tinay na wala ito gari mga naraka. Pinam niya kaya ito ano siya. Kung katawiron sa dunia. Niya madiin ako, niya kayo ako sa walay, niya ako adinawa, niya ako na ababalak na ako na yung upay tawang. Dude, nakiapang ngayon ka sa dinuwa. Kinuha ko akong kaadiman. Niya kang banakata, niya kang sudabeta sa padian na inainaan na mga padakon na pumayabayang kuska, kiragang kuska, nagong kuska, na din nalabot ka lang, na kinuha akong kaadiman ko mga dayapang. Adi dia na ikatano, ikapat, tadi ko di pol, dari yung pagkapol, sinilga ka. So kaya silga ko rin na, may figura rin so silga ko na may nga pungguro. Natin na kaya swat, ginaibot ko lang, dito ko yung minanaraka na kaya silga ko. Yung minanaraka ni Mando. Na mga tingin sa Hegels, na panaros ka lang na panganyangarak ng narila, kawai nila enrak no to, napakasudar na sudar. Yang Umar sahih guys na semuanya. Dari siya si Hasan na mga nanaraka ya buat po na yan ang sakumumiya na biasa degan yan na migrata inong. Kaya kamu budi kiri le biasa degan yan berapa na ino ako niya biasa degan di ko pakapulaw. Kadna ko saksi kau kay naridak no. Napasad na miyanig ko imam. Tigyan na kataya siya tutul. Tigyan imam masuknya sa Zamzam kan dulu. Kami akan surga. Sumiyam sa Zamzam. Assalamualaikum ya Hasan, anakku Umar. Oh Umar, niya nga surga ko. Sudin sukiari na irak niya kito.
Nasunin semua miji dari akan nairakan romiapit. Nah ini tak orang ko surga na iman tunaran daran dengan akan nasas karunia. Allah. Nama tu na dua pemahaman korban. Ilain tahu ketanu dia korban sama tak punya dan bang mampu. Apa pemahaman dia? Pagana pemahaman ini akan berkata na iman tu na miat timut tanusi kami na bang tanusi kaya na tertanu Muhammad Yaqub dia riaknya. Nah dia bidawang talu. Rata ini watan ku karumanen aku semua watayan na keadaan saya. Ay biar penusi karumanen na meru semua watayan. Nah pemahaman orang iman tu. Bahkan di ayon awayannya iman tu na saksi usullah inilah tanusi Muhammad Yaqub. Uai, sadau uai na dari lah. Selumanan saksi usullah inilah tanusi Muhammad Yaqub. Uai kau tu. Balik tanurung inilah. Selama na bola sa kekuasaan namanya siguro dua pakaumon pagi hari ini lah antara. Insyaallah. Rila tanong si Muhammad Yaqub. Awida kan tanong manwanda antawa ibudus ko panaguntamanian. Sa kita terusnya ko panaguntaman ang mga kakanya na sampurna kaya mairan na iman to na miyada. Iman pa mo uyag ni tanong na ikadu pamanin. Rila tanong sungya tayo na tanong di perilaan sudah matay. Budi kabaru. Nah budi kesurut. Amrila tanong manto. Dapat ya mereka tanong. Why? Mereka tanong. Miada yung siuma. Kaya parang bitire lagi Hasan. Si Hasan na yung minarakayan na sa timanasil. Udon merila na makanan naraka. So kaya rila o sa timanasil na miya ka surga. Saka. 1 silb. Naska na 100 silb. Magatos sa silb. 1,000 silb. Ay dapat ya? Na usi seso ni silga ka na asal mo ikano merilay kano na miada unutusan dirkan mga balambal sa kasunod sa surga. Iman to sa sinsuota ka merilay kano. Why alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, dua day terkano man mambu. Semua kamu doa terkano di itu no kini sa istorya. Dia dilabayan lagi pagam na yakap pagidigan na masinggan sa interwamig danawa para kujihad. Yang gaya ayam baen na dilabayan. Gini, pabang na kapag hindi na masinggan. Kore kaya? Na uri yan na yung mana nila dito no pero rin sa tanong ng mga watakan na ran mga muri at tanong mga mujahidin. Nah, yang gaya kauswagan na si niya declare yakin niya yung mana niyan na Yusuf Estrada sa ulang buwan. Sama sa kuta yung baen na kaya patay ang kutwa adaptig niya na mata. Na si pun niya declare sa gaya kauswagan. Ang taon o tuwa. Asa mana tu na ayam sa mata talusina biar kesak kinuman layami po pengelam kaya matoba ko biar labang kito pulidaw mga mujahidin ira sisa maena gagawi na mga awliya ruhban nga gira daw na yang maena mga fursan mga biasa ay dapat insyaallah na lagi dari ilaitan. Hindi akan membuat piaratehan niyo. Udah ko na mamparatehan na tiyak na peka pagibitalan niyo lang nagikusi dito mati astagfirullah. Nah dia piaratehan niyo pakalayon na paratehan niyo lang. Pagilaitan ko lugdo na benar kililaitan. Sa pagilaitan sa karina ayaw kita na sa mga pag-uboy na kumukumus ko na. Inupulip kumus ka na prilay. Imaton mo nabamay. Paano sa pag di ka naman tindig ganay na ba may katindig yun sa mga pag-uboy na kumukumus. Subhanallah. Allah Allahu Akbar. Adna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kung saan na makumusya na kalaman sulup pula kuli mga kato muslim to sa loyan sa luan na kapantay yun nakapatay na didong pakaot mo bago ka na kung naraka. Allah dia tidak boleh tahu. Insyaallah na iman to nang diri kan wai alhamdulillah. Banda sangkan wallah sabaribu salamat terkano nagu salam ko mga bubale salamat kan nagu salam ko mga bubale ang sawalay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, sana mau na mga ngapin, na mga magatos ni surat suamadya. Sa kapangapinan ng mga sapulo, usakan ka na una ka. Para madali, dili madugay. Ito, naming luraw kaon.